Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan og happy preparation day. Ang atong pagaisgutan karong Hunyo 7, giuluhan og pagpahiuyon uban sa hunahuna sa Dios. Ang atong teksto makita sa Santiago 4:8. Dumuol kamo sa Dios ug siya moduol kaninyo. Mga makasasala hugasi ang inyong mga kamot. Mga maduha-duhaon putlia ang inyong mga kasing-kasing. Mga kapaglaw, ang mga manulunda sa Dios madani ngadto sa tanan nga sa ilang mga huna-una ug matugyanong pag-alagad nagapaduol sa Dios. May usa ka dako nga kalautan ang pagduha-duha. Siya nga maoy tawong tagurhag paghuna-una nga mabalhinon sa tanan niyang mga paagi, matud sa Santiago 1:8. Atong gamiton ang huna-una nga gihatag sa Ginoo kanato nga adunay katuyuan. Ang atong pangandoy, ang atong pagkamaibugon, ang gana sa pagsunod sa mga uso, sa mga kostumbre o mga batasan sa kalibutan aron nga dili isipon nga nag-inusara, sa dili madugay mawagtang sa linya sa kalainan, tali sa mga linya sa pagsunod o mga buhat sa kalibutan. Ang gugma sa kalipayan dili angay nga mahalon o patuyangan. Sa dihang ang tao nga gihimo alang sa pag-alagad sa Dios, makakita nga ang iyang panahon musuhop sa plano nga dili kaboboton sa Dios, siya mangutana, unsa man ang akong tumong nga makita? Alang kang kinsang pag-alagad ang matuod na kong gikahimutan? Unsang bagayod kining kinabubuton nagpagpakigbisog alang sa pagkalahi? Ingon nga piniyalan sa mga kabtangan sa Dios atong huptan nga hinlo ang templo sa atong kalag gikan sa tanang basura o kahugawan sa kalibutan. Ang tanan nato nga mga talento kinahanglan atong gamiton. Ang matag huna-huna bansayon, ang matag gahom gamiton sa pagdala kanato ngadto sa pagpahiuyon sa huna-huna sa Dios. Atong dayan-dayanan ang atong mga kaugalingon sa tanang grasya sa espiritu. Pagsunod sa tanang matarong og putli, ug makapahalandon og kahingpitan ug kumpiyahon ang nakatigbabaw nga makita sa mga kahingpitan sa langitnong panimalay ug magbaton sa edukasyon nga muhaom kanato sa paghiusa dito sa korte sa langit. Aduna kitay pribilehiyo nga mabansay ilalom sa pagpadasig sa balaang espiritu. Ang tanan nga kinaiyahan nga pinakamaayo magapalig-on sa atong moral nga mga gahom aron nga wala sila'y mansa sa sulod nila. Atong ginahabol ang atong mga hilo ngadto sa panapton sa katawhan. Walay hilo sa paghimaya sa kaugalingon ang paghimuon diha sa panapton. Ang tanang kalangitan naghatag sa ilang panabang aron nga atong malampasan ang matag balakid nga atong giatubang. Kinahanglan atong tukuron ang mga kinaiya sa usa ka maayong panapton nga espirituhanon, langitnon ug hingpit. Ang Dios nagaauhag kanato sa pagbuhat alang sa panahon ug sa eternidad aron nga kita magalambo sumala sa Dios nung panagway. Kapaglaom, ang mga manulunda mopaduol niadtong katawhan nga ang ilang mga huna-una ug pagkamatinumanon sa alang sa pag-alagad sa Dios. Ang gugma sa kahilayan dili nato mahalon apan hinuon atong ituhop ang atong mga plano ug buhat alang sa iyang kaymayaan. Aduna kitay pribileyo nga mahimong mabansay ilalom sa pagpadasig sa balaang espiritu. Atong buhaton nga ang atong kaugalingon makighiusa sa huna-una sa Dios ug makadawat kita og kaalam nga magadala kanato sa pagkaputi ug gahum sa langitnong puloy-an. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami nga among maiusa ang among mga huna-huna ngadto sa huna-una ni Kristo. Aron ang pinakamataas nga kinaiya sa langit nung dapit among madawat ug among makopya ang pagkahingpit sa langit nung puloy-anan. Salamat sa pagtubag mo sa among pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen.